Maayong adlaw mga goy. For today's video, Automatic na magkuyog. Gihapon ta. Sumayang adlaw mga goy. So for today's video, automatic na magkuyog gihapon ta. Nindot puno sa istorya. gihimo ni Noel Texondela. So karon mga goy, magkuyog ta. Huwag akong ipakita ninyo ang atong mga binuhing isda. So tara. Right dayon, Noel So ang atong gibuhi ani mga goy is gapi, balon muli o swordtail. So kani atong submersible pump ni is solar powered ni siya mga goy. So wala ni kas o kurente kay solar. So kani pod siya mga goy. So ang atong gibuhi ani is mga koi fish, no? So koi fish atong gibutang ani. So kani atong mga aquatic plants ani is kinuha po ni nato sa ato ang mga sapa, no? So nay lutos, mga water lily o napay uban daghan nasa ilaw. ni Noel Texondela Torre. So napod tay aquarium sa sulod sa balay mga goy. So natay gibuhi ani nga goldfish o balon muli. So napod tay titra. So mao ni siya mga goy. Bagong update, kanunay anaa. like, share, O comment, So sa sala ni nato gibutang atong aquarium mga goy kay kung magtambay-tambay ta so naatay matanaw pod, no, makita. So makalingaw, so malingaw pod tag tanaw-tanaw. So bali mao ni atong stress reliever pod kung day off ta makauli ta. So at least natay matanaw-tanaw pod. video, automatic na magkuyog. Gihapon ta. Dinhi sa TBS channel, daghan makita. mga video nga nindot Puno sa istorya, gihimo ni Noel Texondela Torre. para sa inyong tanan. Kalingawan gyud, TBS channel, subscribe dayon. Noel Texondela Torre. Atong idol, Mga bagong update, kanunay anaa. Like, share, o comment. ayaw na paglangan. Maayong adlaw mga goy. For today's video, So diri na lang sa takuto mga goy. So hangtod sa sunod na pod nato nga mga video. So amping mo tanan. God bless.